Maayong gabi kayong tanan mga kaigsunan, and then aniyaw na usab kita karon sa tuang sinima na nga tulumanon o programa nga atong gitawag og pamalandong sa ebanghelyo sa Domingo. Nya karon nga Domingo ato ning pagkakutluon sa ikakawhaag pito nga Domingo sulod sa tuig, Cycle C. Ang atoang ebanghelyo gikan sa ebanghelyo ni San Lucas kapitulo 17 bersikulo 5 ngadto sa 10. Ang Ginoo manaag kaninyo pagbasa gikan sa Santos nga ebanghelyo sumala ni San Lucas. Himayaon ikaw o Ginoo. Ang mga apostoles miingon sa Ginoo, dugangi ang among pagtuo. Ug ang Ginoo mitubag, kun na kamoy pagtuo nga ingon kadako sa liso sa mostasa, makasugo kamo sa kahoy nga sikomoro. Maluka ka ug balhin sa dagat ug kini mutuman kaninyo. Pananglitan adunay usa kaninyo nga may sulugoon nga nagdaro o nagatiman sa mga karnero. Inigabot niya gikan sa uma, ingnon ba nimo siya, pagdali diha aron mokaon ka? Dili gayud. Imo hinuon siyang ingnon, andama ang akong panihapon, ug unya pagtapis og silbihi ako. Human niini, ikaw na usab ang mukaon. Ang usa ka sulugoon dili angay pasalamatan tungod sa iyang pagtuman sa sugo, dili ba? Mausab kamo, kung nakabuhat na kamo sa tanan nga gisugo kaninyo, ingnan ninyo. Mga sulugoon kami ug nagbuhat lamang sa among katungdanan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Mga kaigsunan, sa dili pa ta maghimo sa tuang pamalandong, ayaw kalimot na karon ani-ana kita sa bulan sa Oktubre, dili ba? And then kay bawo na sabta nga ang bulan sa Oktubre ato agyo nagigahin para kang Maria diha sa pagrosaryo, month of the Holy Rosary. And then kanato dinhi sa Cebu nga bag-o pa lang nga gikuso-kuso sa linog, and then mo dapit ko kaninyo na sa inyong pag-ampo, pagrosaryo, iapil nato sa ato ang pag-ampo kanunay ang mga nabiktima sa maong linog nga bago pa lang yun na nahitabo diri sa Cebu. So, they need our prayers. Nga unta, dili sila mawad-an sa sa pagtuo, no? Ilabi na kay nga itong ebanghelyo nag-isgot og pagtuo. Nga magpabilin unta kanunay ang gasa sa pagtuo diha sa ilang tagsa-tagsa kakaugalingon. And then, ang atoang ebanghelyo karon mga kaigsunan, nagisgot sad ni sa gasa sa pagtuo. Na mausad ang ato pod nga intention unya pod sa atong pag-ampo labi na sa mga nabiktima sa linog diri sa Cebu. And then ang ebanghelyo mingon ang mga tinun-an ni Kristo naghangyo gyud niya. Ug mingon dahil sila magtutudlo, dugangi ang among pagtuo. Tingali kining mao nga request sa mga apostoles, mausad yun tingali po ni ang naa sa hunahuna karon sa mga nabiktima sa linog. Dili lalim, namatian, nangaguba, bisan gani ang mga simbahan, nangatumpag, etc. ug uban pa. Dugangi ang amuang nga pagtuo. And then, that is an appeal na gilitok sa mga
tinun-an ni Kristo. Ug mausab ka na ang angayan pod nato nga ipadangat ngadto sa Ginoo nga unta dili mawad-an sa pagtuo ang ato mga kaigsuonan nga mga nabiktima sa linog. Tingali makapangutana ta, unsa man di ay kini nga pagtuo? Una sa tanan, ato gyud nga hinumduman nga matod pa sa ato ang katesismo o pagtulun-an sa simbahan, this is one of the theological virtues. Sa ato pa, unsa man kini nga mithi nga ngayon natong mahibaw-an. It's a personal free commitment to the Lord. Sa ato pa, personal. Ako ani. And then, wa ko mapugos niini. Ako ani nga involvement ngadto sa Ginoo. Mao ni nga tungod usab niini nga matawag natog personal and free commitment to the Lord. Ang pagtuo makatabang kaayo nga atong madawat ang tanan nga gipadayag sa Ginoo diri kanato. Nagisgot ko for example sa mga doktrina sa simbahan, pagtulun-an sa simbahan nga kung atong gamitan o sa ato ang kaalam o sa atong katakos lisod masabtan mauna ang pagtuo maoy makatabang naton ini pagdawat o pagsabot unsay kahulugan niini. Mao bitaw nahinumdum ko nga kaniadto sa nagtuon pa mi sa seminary, giingnan gyud mi when reason ends, ay butang nga dili makabot matugkad sa una-una sa tao. Faith begins. Ang pagtuo maoy mopasabot niana. Faith begins. Mao ni nga ang pagtuka ka importante kaayo. Tingali ang ato mga kaigsuonan nga nabiktima sa linog, daghan silang mga pangutana. Nganong kami, nganong naunsa, nganong ang balay sa Dios naapektuhan, nabungkag, naguba. Daghan kay mga pangutana. Tingali. Pero ang atua gihapon nagasa sa pagtuo mingon at dunay mga butang nga dili nato masabtan. Mauna nga atong dawaton kining mga panghitabo ug ato lang i-align kanunay ang ato ang kabubuton ngadto sa kabubuton sa Dios aron sa usa kini ka pamaagi nga atong madawat ang imbitasyon kanunay sa Dios diri kanato. Without the gift of faith, lisod kaayo ang pagdawat sa sitwasyon. Without the gift of faith. Mauna, ang pagtuo mo ay nakatabang sa kadausa kanato nga bisan sa unsa mga katalagman na mahitabo, pero ato gihapong madawat nga kining tanan should always be in line with our faith to God. Mao ni nga kay ang pagtuo gasa kini nagihatag sa Dios diri kanato. Ang gasa nga gihatag sa Dios diri kanato nga dili kita mahimulag masaad sa atong panaw sa kinabuhi. Mao ni dili ta magpakawala sa paglaom. Mao ni giningon, it's a gift of God. Kung it is a gift of God, mangayo ta. Magpakiluoy ta sa Ginoo. Lord gave us that gift. And then, once nga ato madawat kini, ayaw ang kuna nga imuha. That's not your achievement. That's a gift from the Lord. Nga mutabang sa itong espirituhanong kinabuhi. Aron matagaan kita giya. Mao na it's not good nga mo kumparar ta sa itong kaugalingon ngadto sa uban.
nga muingon ka mas maayo ka kay niya, mas malangit ka kay niya ug uban pa. Mao ni nga nindot kayo nga atong tanawon ang dugangi. Ginoo ang amo ang pagtuo. Nga nindot biya kayo ang tubag ni Kristo sa mao nga hangyo sa mga apostoles, iyang gisay-say dayon ang sambingay sa liso sa mostasa nga mayon. Bisan unsa kagamay sa imong pagtuo, makasugo ka sa usa ka tanom, lukaha mo ibalhin ngadto sa dagat. Let's not talk about quantity. Let's talk about quality. Mao ni nga kay atoa man ning kaugalingon nga personal response to the Lord, personal act sa atong personal touch to the Lord. Mao ni nga bisag unsa pay mahitabo, atoa may personal touch, personal response. Mao ni nga kini mo'y mohatag kanatong giya sa panahon sa kalisod, sa panahon sa mga trahedya, sa panahon nga mabugatan nata sa mga sitwasyon na moabot sa kinabuhi. Sama pananglit sa mga nabiktima sa linog. Na siya lalim na dawaton. Dili na siya tiaw-tiaw nga panghitabo sa kinabuhi. Dili ba mga kaigsuonan? Mao ni nga bisag unsay mahitabo, dili nato buhian ang gasa sa pagtuo. Na ato ang gipangayo. Nang gihatag sa Dios diri kanato. Aron dili kita mahimulag usab ngadto kaniya. Dili ta masaag, dili ta malibog, kay lagi kita kanunay always in touch with the presence. Always following the will of God. And our will is always aligned with God's will. Dili ba? Sa ato pa, dili ta masaag. Dili ta magpinataka. Dili ta malibog. Ngay, giniyahan man ta kanunay sa matawag nato gasa sa pagtuo. Apan ang atong katisismo kanunay nagtudlo yun diri kanato. Nga kining maong gasa nga hinatag sa Dios aron dili ni mawala gikan kanato. Aron magmakanunayon ang iyaha nga matawag tuog kaanindot ang giya diri kanato. Aron magmakanunayon. Mao ni importante sigud kaayo na sa tanan nga we are always part of the community. Tinuod makaampo ta nga kita nga rang usa that is personal. But if you talk about the gift of faith as a virtue, it is always nourished. Mapalig-on ni kanunay diha sa Kristohanon nga katilingban. Sama gud pananglit sa ato ang mga kalihukan sa simbahan. So, because we are part of the church, musimba ta uban sa Kristohanong katilingban. And then, ang atong pagkalawat sa lawas ug dugo ni Kristo can nourish, strengthen our faith and the gift of faith. We should be part of the community. We should always be with the church. For example, magpakasal. I'm talking about sa mga sakramento na ma-administer sulod sa simbahan. Opportunities kini to nourish our faith. Mao na ginaingon nga ang pagtuo usa kini siya ka Kristohanon, usa kini siya ka katilingbanon nga lihok nga diin ana nimo mapalambo usab. And then in response to that, if you talk about what we call this justice, so
kay natabangan man ta diha sa katilingban. Napalig-on man nato, muna, in the name of justice, we have also to do some charity works. Charity work, pagtabang, works of mercy, pagsuporta sa simbahan. Kay ang mao nga matawag nato, mao man sad ni ang nakahatag kanato og tabang. And then dihang dapita, through the gift of faith, we become the light of the world, of our brothers and sisters, of our family, of our friends, of our neighbors, etc. So, mao di ay namingon ang mga tinunan, dugangi ang among pagtuo. Ato nang dalhon ang mauhangyo o ato ipadangan to ni Kristo mingon, dugangi ang among pagtuo. Kaninyo nga nabiktima sa linog, atong dalhon o atong ingon, dugangi ang among pagtuo. Aron dili kami mabulag kanimo. Dapiton ko kamo sa pag-ampo sa mga kaigsuonang mga masakiton. Amo lang ito nga mahaan. Ayuha kanunay sa mga balatian ang mga kaigsuonang mga masakiton. Tabangi sila sa ilang kahimtang karon. Yapisa na mo pag-ampo ang mga nagatiman kanila. Amo lang ito nga mahaan, amo sang ipadangat o pag-ampo sa mga nabiktima sa linog sa Cebu. Nga unta, magmakanunayon sila sa pagpuyo sa gasa sa pagtuo. Kining tanan, among ipangayo, pinagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. So mga kaigsunan, anhi lang sa kutob, magkita na punta sa sunod na Sabado. Alas 6 sa gabi sa ato ang FB account, Archdiocese of Cebu, Catechetical Ministry. Kini si Father Joseph Intig, ang kanunay na naguban kaninyo, nining ato ang pamalandong sa Ebanghelyo sa Domingo. Ang Diyos magpanalangin kaninyo.